Alas 6:25 o trending muna tayo. Trending. Istoryahan sa nato ni. Trending muna tayo, trending. Char para pugong sa kalaay. Trending ni Bay. Okay, trending muna. Ano na ako? Oh, nay. Sige. Anian na sad ni ang mga motor. Tanawali ninyo. Ayaw mo kumpiyansa kanang inyong mga motor nga ipatabok ninyo sa mga kanabitang ingana ngay moadto yato sa isla. Sinaw kayong motor, bago kayo, bagong release, ayaw buhi pre, kadyo pre, kay ibalance pre, kadyo lang pre, hindi kaya mo na pre, ilaos na pre, hoy! Nahulog mga kagay. Unya, anak ra, kanang isa kadagaw ra, ang ilang kulay-kulay. Hulog ay. Sinaw pa kayo, kaubo ang co-maker, kay doon man sila magbayadan, ha? Pero kabalo kadagan biyan ni kakita ba ni na naiuban biyan ni ka sa mga kanang matukag isla yun. Na may uban nga expert na kayo. Ambot na siguro basig baguhan ning tawhana kay mo nisipya. Kaya na pre kay mao ni ako nakit-an dito pre katong giun sa pagtamok sa Giun sa tulay. Mo na ginaingon nga little knowledge is dangerous. Di basi ko ampon ni kagay at tungod kay balod kay sad. Actually ginabuhat na nila ni. Kasi na timingan lang yung karon nga medyo grabe ka balod. Tapos medyo layo kayo po ang... Asay balon na nga. Kanal man na. Dili po naman nagdaplin sa kanang bura o kanang pantalan o. Kamurag... Pantalan eh. Pantalan man o. Taburag feeling na ako. Murag layo ra kayo. Lancha nga siya, lancha. Lancha. Taburag layo ra kayo siya. Good, o? Wala kita ng motor. Wala. Taburag layo kayo ba? Mumito to ang problema. Ang katong isa nga nagduso. Wala. Mo nang iyang giboy, sige pre, kaya na nimo na pre. Sige pre, kaya na nimo na pre. Okay na pre. Di na ko mo lost pre kay basig mabali pre. Sige ako na ni pre. Kadyan na pre. Kakalba na ko pre. Ay. Ay nako. Pero ito. Ganahan ko aning isa kay despite sa kuan, bisag wala mo ibalay, bisag ang mga kanang nara sa mga daplin sa kadalanan, at least sweet yapon sila. Abi na ko pirmiro galayo, gasumbagay. Pero in fairness kagay art, mag-uyab sila ni magtiayon, balag wa sila balay, na sila skillin. Ang importante, nagitik-gitik sila, nagtanday-tanday. Ay, kasarap. Modo nang importante sa panahon karon. Kay ananaw na ko kung asawa karon, lisod na kayo, labi nagrabig bayro nun, nagyo, nagba-tanday. Dako nang independent. Ayaw sa kwarto. Sunduga sila. Tatad sa jeep. Pag kasi. Samtang na i-barker ba? Labi, gogon. Oy, ilan ninyo natanawa? Kay sweet kaya na sila, ilan ninyo natanawa? Oy, swagi, wala to palayo, swagi. Ay, nako, kasarap sa panahon karon mo na lang gyud na. Good morning sa to kisabay chip tech na to. Si Dodo. Ay, si Dodo. Si tama. Chip Dodo sinadyan nadia karon. Struggle Israel na Hindi mo gawas sa ako ang effects to, hindi mo gawas no. Wala. So dito say basin dili gyapon na mao imong kuan ni Dili naka-connect ko. Testing ko kaganina una ni unsa gawas. Sige. Siyempre, ang last na to nga nag-viral, kani with audio ni brother, si Tatay Digong. Tanawan ninyo, nag-viral ni kagapon sa Twitter, kaniyang gisulti. Threatening me with lawsuits and everything. Trillanes and itong si Carpio and his elk. Panay ang takot sa akin na mademanda ako. Sabi ng batas na kung presidente ka, vice-presidenta ka, may immunity ka. Adi, tatakbo na lang ako ng vice-presidente. Pakpak ang mga tao, pakpak. Kaya katawanan gaya ani. O di pagka uman sa termino, presidente na, may vice president na kay wa man daw gibawal nga ang presidente na may bawalan kausa lang yun may mong presidente. Mag-BP nga. Magsingil lang ko vice president.
sultian ko mga kaya. Ani, Juan, di man sa pag-ingon nga, anak ta ka, suod ka, ilalantang digong, kailalantang. Gamay, kailan ta gamay ni digong, ha. Kanang, sus kung kailalagin mo anak niya. Di na para sa iyang supporter, kanang yung anak ka mga kuan, mga linya. Oo. Di na para sa DDS. Oo. Kana nga linya para na sa iyang kritiko. Oo. Kaya na may panultiyon sa Bisaya. Kana bang pildi ang maglagot. Palagot Grabe sa kayo ni magpalagot si Digong. Ana, kana mga critical kaniya, Oo. mga oposisyon. Kana bitaw si saway sa iya. Mm. Na, kabalo mo, samot na siya mugara. Uya, tanawa, pahumanay naman gina si Digong, pahumanay naman gina siya, tanawa. Nganong paspas kaayo ang mga proyekto ubos sa administrasyon ni Rodrigo. Kabalo ka ngano, Bernie? Ano. Wala kay madunggan kaayo nga usa ka kalihim o sekretarya sama pananling sa DPWH. Bisa ka ni si Doki katong one time nga niinit kalit ang iyang mga issue, mga personal. Kaya daga ba ka-interest for anang DOH nga sekretary? Ana, mga DepEd Secretary Leonor Briones, nga aktivista ba na kaniadto? Nga, tanaw, halos, talan, 99.9% or 100% sa mga sekretary. What? Protected kayo. Nga naman, si Digong man ang magpabalang. Si Digong man ang magpakulata. Si Digong man ang magyaw-yaw-yaw bisag unsa na lang. So, ang iyang mga trabaho, isa rin ang sugo. Trabaho mo niya, humana na, bahalag kinsa pa amo claim, ana, bahalag kinsa pa mo iyon nga, panahon pa ni Pinoy, panahon ni Gloria, humana tanang proyekto. Ang wa matiwas, tiwasa. Ang angayan, tiwasan, tiwasi. Ana. Ana ra. Tanawa, di pwedeng paspasa, nga naman, di man siya mag-care na tirahon ninyo siya. Mas malingaw si Digong, na kani ako makauban sa buhat, makauban ko sa buhat. The more nga ginatira ninyo si Digong, the more nga siya nga mugara, kay ang tanan lang ninyo mga mata, ang inyong atensyon na ara kaniya. Nakatutok. So wala sa iyang mga workers, wala sa iyang mga trabahante. So makabanat silang trabaho anak tanan. Siya na'y bahala. Ako na'y bahala ani tanan. Di ba? So 5 years mo nga na-pronsit ni Digong. Mag 6 years mo nga na-pronsit ni Digong. Wag yapon mo kasabot sa style sa presidenteng tigwang gikan sa Mindanao. Ayo. Sila